Nak, nang sa mga bataa eh. Amo si anan mo ra mag-usap ng karisibo. Imposible kayo no, pag lukat ng ticket ito mo, sinayaba. Ayaw pahibaw silang mama dito ha. Ayaw pahibaw si mama dito. Kaya ako lang ko ano, to aman to si kuya ni mo dito sa Perli. Kontak man to si Anan. Danghap po si Anan eh. Butan niya. O saan ko ito inikabot? Ako kang kawangan kong siya nanday. Ang uusap ko sa buwa ko ng talong man siya dumagite. Tawagi! Rodoy. Oh. Nasa kung saan ni Port of Dumaguete man siguro ni. Gibutan ba na ko sa papel dito nga kuan Cebu ay dipulog to Cebu. Abot nga na doon ko man diri sa kuan puntalan sa Dumaguete. Kasama na ba ako ni ate? Kay ganina na sila dito. Doy. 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 Sabi na ko ito, sorry. Bang, isudan dan. Ini mikilin. Doy. Doy, tabangi ko doy. Hoy, isa prank ra bitaw. Nana bitaw ko kate. Gi-prank ra bitaw ka. Gi-prank ra ka namo. Daghang biktima eh. Bang! Toyo! Hi sa vlog. Hi sa vlog. Mahayugan. Mangaon ta, mangaon. Bakwan! Oh. Ayun na. Oh!